May ngadlaw kanyo mga pinilanggang anak sa Dios, mga kaigsunan diha ni Kristo. Laing adlaw na nausab ang atong pag hatag og maayong pagtulunan kabahin sa pagpanudlo sa simbahang Katoliko. Atong paghisgutan kay atong video karon limited ra man siya, no? Atong itapik karon mao ang Santissima Trinidad. Unsa ba kaning Santissima Trinidad? So kaning pulong Santissima Trinidad, mga kaigsunan, usa kini ka misteryo. Dili kini matugkad sa usa lamang katawo, kay ang utok manggod sa tao limitado. Ano na kaingon ko nga limitado? Kagamay sa atong utok nya atong tugkaron ang gahom sa Ginoo. Muhatag kog pananglitan. Sa English pa example, si Santo Agustino, usa ka obispo, doktor sa simbahang Katoliko, ug usab siya ka banggitang pilosofer. Kung makaingon kag pilosofer, mga igsoon, dili ka basa-basa nga mutuo sa mga butang nga imong makita o sa laing tao nga nagstorya sa maong butang nga kini tinuod. Ang kinaiya day sa usa ka pilosofer, mga igsoon, ang mo investigate gamiton ang iyang utok pagtugkad sa mga butang nga wala pa matugkad ni bisan kinsang. Kay kani mga pilosofer, mga hait kinig sa labutan. Nya one time si Santo Agustino iya gyud gihuna-huna og iyang gi tugkaron kung unsa ba kining Santissima Trinidad, ganong gitawag man og tulo ka personas ang usa ka Dios. That's very impossible. That's very impossible. Nganong ang tulo ka personas mahimo mang usa ka Dios? Kay imposible ba niya na? Bisan gani sa kuan tao ra nga bata magasabot sa kuan multiplication addition nga ang numero 1 o dungagan mo 1 mahimong 2 nya plus 1 pag yun mahimong 3. So kaning Santissima Trinidad dili ni matawag og tulo ka persona kundi dili tulo ka Dios. So mao na ang gipasabot sa mga laing tinuohan nga ilag yun inigar, ilag yun gipahingusgan nga dili lagi usa ka persona usa ka Dios ang tulo ka persona. Ang panudlo sa simbahang Katoliko, tulo lagi ka Dios. Ug wa mabasa sa Biblia nga tulo ka Dios kay kana gitawag Dios. So kanang panudlo dako kanang sayop ug wala magtudlo ang simbahang Katolika Apostolika nga Romana nga nagtuo ta nga ang tulo ka personas tulo ka Dios, kundi usa ka Dios. Kay kumingon ka nga tulo ka persona tulo ka Dios, mahimutang heretic ka na, mga kaigsunan diha ni Kristo, ug kana dili gina nato buhaton ug ato isang nga to sa mga katawhan. Kay ngano dako kinig pasipala sa atong Ginoo. Nya atong balikon si Santo Agustino, iya gigitug karon pero nakahibaw na ang Ginoo kung unsang nusud sa iyang utok.
Unya karon sa tangton niyang hunahuna niya nilakaw-lakaw siya sa dapin sa baybayon ug nakita niya sa umay unahan ang usa ka bata. May usa ka bata dito sa baybayon ug kadtong bata nagkaot og usa ka tabay ug ang tubig sa dagat iyang gibubong ato sa tabay. Mao to na kuryoso siya kay mao ligi basta filosofer ka kusog kayo ka manguryoso kung unsa namang mga butang nga nganong naingana na nganong gibuhat sa maong tawo niya ng butanga sama sa gibuhat sa bata. Mao to iyang ipangutana. Dong nganong nagkaot man ka og tabay unya gisud nimo ang tubig sa dagat diha sa tabay og mitubag ang bata. Kuan ang tubig sa dagat ako isud nining atabay unsa ang tubig sa dagat isud nimo sa gamay nga dagat o gamay nga tabay unya mitubag ang bata asa imposible nga naa sa imong gihunahuna. Og dito nakasabot dahil si Santo Agustino nga ang tubig gani sa dagat nga nara sa kalibutan di man gani masud sa usa ka tabay. How much more ang utok natong mga tao, ang utok ni Santo Agustino iyang tugaron ang gamhanang Dios tagiya sa universo, tagiya sa tanang mga butang, imo tugaron sa gamay natong utok. Pananglitan mga igsunan, ako nagpuyo sa among lugar sa balay sa Kuanos unya sa maong lugar ang walay ako nabilong ko sa akong balay. Ang balay nabilong sa lugar sa among barangay o ang barangay nabilong sa lungsod sa Mingnalilya o ang Mingnalilya nabilong sa isla sa Sugbo o ang Sugbo nabilong sa Pilipinas o ang Pilipinas nahimutang sa kalibutan o ang kalibutan na purting gamayang nahimutang sa pinakagamay nga naa sa universo nya ang Ginoo kadako sa Ginoo kagamhanan imo tugaron sa gamay natong utok. Umaw na og gipasabot nga di ato matugkad ang misteryo sa Santissima Trinidad. Kaysa nganong naabay mabasa sa Biblia ang Santissima Trinidad na ay mabasa pero dili litra por litra kay dili man na atong gitawag og kanang nigar sa mga kaigsoon natong laing tinuhuan nga kanang litra por litra di na prinsipyo nato mga Katoliko. Pero kung mingon ka kahulugan sa Santissima Trinidad na agi mabasa sa Biblia asa mabasa sa Juan 4:24 ang Amahan Dios. Nya sa Juan Kapitulo 7, versikulo 38 hangtod 39, ang Espiritu Santo, Dios. O sa Pinadayag Kapitulo 19, versikulo 14, si ang dugo nga nagpakamatay o nag-ula alang kanato mao si Kristo o kaning tulo usara. So naa di mabasa mga kaigsunan nga tulo ka persona ang usa ka Dios, Ama na Anak ug Espiritu Santo. Unya sa Juan 10:30 mingon si Kristo mismo, si Kristo atong Ginoo nag-istorya nga ako ug Amahan usara. Naliman ka na atong Ginoo mismo nag-istorya si Hesukristo. Giangkon niya mismo nga siya ug Amahan usara. Mao na nga di na ta magsupak-supak atong tumanon unsa mga pagnudlo sa simbahang Katoliko kay kini mo'y importante aron di ta tumpawak sa sayop nga pagtulunan. Ug daghang salamat sa pabaynaw. God bless you all. Ave Maria.